waktu guys, guys, tambay sa tanan ang balay-balay ka lang sa ko. Bago live play na ko. Yan tumabay ka viewers ko. Guys, yan kamay-kamay ka. Balay-balay ka lang sa ko. Taklo! Hi guys. Yang satu tit. Saya Hai cái video của có thể là ăn chút snack. Kaya, yang itu ganda. Ini kan bisa loh.